Asam ni nga lugar oy. Pirti pagkamingawan eh. Na. Apoy agyanan. Mura manig di daro yung lugaran eh. He. Kita kasang tiyan oy. Magkabaan matatong halat sa interior ni noon. Kalbangon man yun ko eh. Ang malibangan eh. Oy, palasang ano. Dene. Oy, tara. Asya. Tubol eh. Thank you. Successful lagi yung gidala-dala nga sakit. Success sa kalibangon. Karon ka, nakalang ni mga agiron. Feedback mo ron. Tayo mo ron. Karon mantay kwartaan eh. Mas maayoan eh. Biktima yun yung wagiron ba? Karon lang. Ay, kailangan sinats lang well, silpo lang karon ko dyan kwarta lang ah. Buhay ng pamilyaan eh. Pangitaan ni Gracia oy. Koy karon ka, first victim. Di alam sa ka. Sa kay pangitaan nito kanan eh. Hinay, signal ba? Tay mahimo ani kakatawag sa tong kabit ani karon. Dili gid mosulod ng signal ba? Wag signal ba? Tay ba, sa mga ibuhaton na ni ba? Padayon na lang tani ron ba? Patay ni ron. Wag signal ba? Buh! Kali sagod. Sa. Apa dong? Ngita og signal kol kay. Wala mo signal ko dari ko. Dili ko ka-chat sa akong uyaban ni kong kabit ko ni karon. Alis sagod. Taga ka dong. Taga dito ra kol kay. Ngita lagi kog signal lagi kol. Kasi naki panghatag da kol ba. Mangita kag signal. O lagi kol na. Unsay dagan siyang lugar dito dong? Krisis lagi kay kol. Krisis dito, krisis. Ngita kag signal. Ngita og signal lagi kol. Mas maayo nang ngita kag signal. Okay? Nash lagi ni mo cellphone dong. Ngita kag signal dito dong. Kabalo biya ka dong. Muagian ni ako lugar. Patay na dito. Wasak ka dito. Ha? Kita ka to. Kita ka to. Layuan ng kaumayan ang inyong barangay. Wala lagi kol bay. Ay, pag tinunto ba? Okay. Di ba ningon ka krisis? Oh. Di na tinodoy. Ano man? Wa palay mo harvest. Mao nga. Kung gusto ka mo ikiyas. Sibat na. Dugay ka, pagsit ka. Stay. Alis ako, balik sa dagan ha. Isang dagan. Murag. Nindot lagi ning saninadong. Say baranyo ani dong. Saka circle is. Oy. Moral. Nes bukas ako dong. Ano naman sad? Inom naman ka dong. Imo siguro ning ilo kol ba kay ganina lagi ka bawog tae kol ba. Bugalon magani mo butaa ka. Buwan na gud ni. Sige na lang ko lang. Basig break na ako kol. Di mo sugot ko. Ara man na ay pero dugay ka. Patsi na. First victim. Ang wala, meron na. Nagtata mangita nila. Nasa na target be. Ngita na sa tag lugar ni mabiktima be. Wa may muagya ni lugar ay noon.
Ay, sikan bigte. Uy, karon. Uy, namula baya yo. Hoy dong, halis agad. Halis agad. Halis ah. Ka pa dong. Biar ko unahan gol kay para to gatas kay way gatas bay. Gatas yung palito dito. Gatas. Gatas. Gatas ke balo biya ka dong. Ano nga lugar? Ang buhagyan eh. Ano na ko dong. Basta, yung nakay katag sa kuha, sa ginagmay lang. Pero pwede naman sa mo yatag ni mo tanan. Matay dong. Balik ra man gatas. Gatas. Anak. Amis sa kwarta ni mo god. Ano sa god na? Isakol. Mau lagi ang taikol. Di pa lang ba ni mo dong? Nalibang tuwad ko dito ganina dong. Iban, bantog ra. Nang ilo, mga tawon ko dong. Pero, nabang ni mo dong ni. Kulo. Para mo. Way patay dong ba? Isakol tanaw dyan akong kurta kay. Namala. Sis. Balik gatas. Ay, gatas. Bawat sa nila. Ay, buka dong, lagi kay ka dong. Kasi na dito dong. Ako silpon akong kabit. Ako silpon akong kabit. Saan man ako ito ba? Ay. Balik gat. Balik. Patay. Uy! Alay, diri na unsa man ka dira. Gatas. Ito ka ba yun? Ipipilan ko rin to. Baway palit gatas. Katong bogtae. Ha? Baway tayo. Akong kabit, akong cellphone. Wala po ko'y gatas. Pag uli na ako, wala po ko'y kwarta. Akong kabit, akong cellphone. Bro, balikan na to bro. Makuha na to bro. Sige bro. Bro. Pura bro. Pura. Karong ka lang. Karong ka. Bawi na to kwarta karon. Hoy! Kawa. Naa manay ka karon ka. Kalang. Karon ka. Brad, bili mi. Simuti. Murag malangsang baho, Brad. Kami na sa head. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? What's up mga kalungat? Salamat mga kalungat no, kay inyo giman ang ilang video. Ewan ko ilabot ka no. Kay mo ko nilag video ka per. Kay kulang-kulang. Kulang man ang member pero wala may nagkulang og pagpalipay sa inyo. Shout out kang silingan na mo dahil nga si Ingday. Pagong Randir Rabaka o kang Marata nga. Basta Marata niya, mga palahubog sa guardhouse. Lloyd Vincent, taraw lang nga kauban ako sa akong vlog. So nakikula pa ako sila. Shoutout po kag Barsina nga si Pris. So ugsa mo rin tanan ay dalungat vlog. Cagayanta Vines. Don't forget to like and share sa page sa Johanna. So shout out sa Cagayanta Vines o gang dyan nga natig kulab sa mga karon kay kulang-kulang ang kalungat. Padayon yung. Salamat mga boy. So salamat kayo sa paglantaw nga video kay inyong giuman. So abangin among suod nga video. So bye-bye.